Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 13 sa bulan sa Setyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikakauhaag tulo nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 20 ngadto sa 26. Unya mitan-aw sa Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay ra unya. Bulahan kamo kon ang mga tawo magdumot ug magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo ug mag-ingon nga kamo mga dawtan tungod sa Anak sa Tawo. Paglipay kamo kon kini mahitabo ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimos sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan, alaot kamong mga dato karon, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamong mga busog karon, kay kamo unya kanunayng gutumon. Alaot kamo nga karon nga tawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung nagdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Dinuyugan sa bag-ong paglaom o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.